Ang una makahurot sa isa ka galon. Nay, 1,000. Larga. Ready na? Okay, karon mga kapobre, diri ang Jal TV og Junri nga group. Diri ilan ni mga followers. In 5, 4, 3, 2, 1, go. Oh, isa kalibo na. Isa kaligo. Bira. Pagdali! Pagdali! Bili na. Natanggal ang buhok. Ang buhok. Dali! Lapit na. La, grabe. Lapit na ang pikas. La, Tagay te! Tagay te! La, grabe. Yawa kayo. Sa isa na. Kawas na. Hala. La, grabe sinday. Naning kayo bay. Na, balik. Isa na naman pugunta na. Sige. Isa na lang dahil mo balik ninyo. Balik! Oh. Isip! Hawa na mo, hawa! Di na tuwa! Di na tuwa! Di na tuwa! Direset tadi ya. Kaya. Lapit na nurot inyo oh. Grabe, 1,000! 1,000! 1,000! La, grabe. Na, iday. Ala, bira. Langsa naman eh. La. Naman eh. La. Harus na to ba? Nga ba, Dol? Naubog na. La, grabe. Grabe, tamis ka na ito ba? Nga ba, Day? Giday! Ah. Op, disqualified na. Nanay daog. Daog dire kay ang ilang tuba gibali ni Prinsip sa inyo ha. Daog na.